So karon na atong challenge, mao ni siya ang iring og iro challenge. Tingog sa iring og iro, mura siya style sa hip hip hooray. Okay, una kuani tulo ra ni ang magsangka kay ang usa maoy mo kanang magkupot sa mikrofon. Puli. Puli-puli ha. Ang mahabilin sa tulo ma'am, may sumihan niya. Siya na po'y kuhan, ge. Pajutay, ma'am, kay ang ato na pajutay. De, lumpia ra mo. Lumpia, mapulog, mayan. Wala na ako na. Okay, una tatay pisot. May erotisyon naman. Okay. So kuhan ha, masayop og 5 kasayop. Ari ba linya ba? Linya na. Ge. Na wala na sila ikon mo mulai. Nyaw. Aw. With action na. Ang nyaw kay isa. Ang aw kay ubos. Ubos. Practice. Practice. Nyaw. Aw. Are ubos. Aw, ara. Sige, sampol. Iring ko na no. Iring. Nyaw. Aw. Nyaw. Babaw. Babaw ang meow ya. Ubos ang aw. Ge. Harga. Sayop. Play na niya. Ge, play na na. Ge. Pila ka sayop, tagtulo lang ka sayop. Tagtulo lang. Okay. Harga. Unang iring. Iring. Iring babaw. Iro ubos. Aw. Basa. Ubos ay. Ge. Blin no. Kuha tanang now. Iring no. Usa na katotong. Usa na, ge. Ga. Masa teman nyo iring jo na. Ari de pre. Mura sa si Totong. Sausa na. Sausa na. Yeah. Ay, sayop. Aw na. Aw na. Balik nyaw. Aw. Mura gipipuri ba? Sausa. Sausa na sila. Sausa. Meow. Aw. Aw meow. Tuwa na yan kayo. Wala ba? Aw. Meow. Sayop Ernesto. Duha na ka Ernesto. Meow. Meow. Yeah. Aw mamuha. Loya. Meow. Meow. Aw. Ay meow. Duha ka Totong. Duha, Ernesto og Totong. Meow. Aw. Sayop palimagkay. Sayop, nakaisa ka. Daduha tulo. Daduha namong tulo. Yeah. Meow. Aw aw aw. Meow. Aw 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 aw. Meow. Aw aw aw. Aw. Meow. Meow. Ay, sayop. Aw, nasunod. Sayop Ernesto. Out na Ernesto. Duha na lang, duha. Meow. Aw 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 aw. Meow. Aw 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 aw. Meow. Aw. Nagsige ang ngisi. Out. Nagsige ang ngisi.
Oh, sayop. Oh, daog na alimokoy. Oh. Thank you, ma'am. Hawag ko ng aw-aw, ma'am. Kaya na ako yung tinawiyan. Yeah, Hawag kayo mo aw-aw. Oh, karon kay daog man ka ikaw na poy mo kupot anang microphone. Oh, sila sang tulo. Balik. Tani ka mo chud mo para ma-premiuhan mo. Okay. Oh! No! Oh! Ow! Oh, usa sayop. Wala na ito. Practice, ma'am. Okay, practice dito, okay. Practice ako sa karaghan. Okay, practice. Ho! Meow! Ow! Meow! Meow! Ow! Ow! Sana? Ow! Inig meow. Inig- Balik ni mo. Ow! Oh, inig makamyaw na ka, yan na gyapon nimo. Meow. Ya, balik nimo. Aw, nasa nimo. Okay. Play na ni. Ho! Meow! Ho! Ah. Oh, play na ra ba to? Wala pa. Okay, kinap. Yeah. Okay. Play. Ow! Meow! Meow! Ay, sayo. Sana. Oh, sayo Ernesto. Ah. Meow! Ow! Ow! Oh, okay. Sayo sakto. Meow! Ow! Ow! Meow! Ow! Ow! Meow! Meow! Naon sa dungan ng tatay. Oh, sayop tatay usa. Ning usapon. Usapod kay Erneng. Meow! Ow! Ow! Oy, nanda sayop totong. Nadable ang aw. Oh. Oh, usa. Yeah. Meow! Ow! Ow! Oy, sayop Erneng. Duha na, duha. Meow! Ow! Ay! Sayop tatay. Ow! Ano yan? Nagabalik. Nagabalik ko. Oh, duha ka tatay, duha ka Erneng. Meow! Oh, okay. Meow! Ow! Meow! Oh. Meow! Meow! Tingog. Oh. Tingog siya. Oh, yeah. Yeah. Meow! Meow! Oh, meow. Ano mag-isagol? Meow! Meow! Okay, meow. Meow! Oh, sige na meow. Usap. Inig magka-meow ka ka-aw. Nasa mo? Ah. Yeah. Meow! Ow! Meow! Ow! Meow! Empiyok. Oh, sakto. Oh, out, tatay, out. Oh, out kay meow, arim ka sa ubos. Oh, arim tato babaw, meow. Okay. Duha na lang. Meow! Mm. Okay. Yeah. Meow! Meow! Ay, sayop. Daag, tatang tagsok. Oh, premium. Karon tatang tagsok ang mo. Di kami lang, no? Kuan, oh. Yeah. Kasi bugo na mo. Yeah. Meow! Ow! Ah! Kita ko. Okay. Yeah. Okay. Meow! Ow! Meow! Ow! Ah, meow! Yeah. Meow! Ow! Ah, meow! Sayop tatay. Dari Facebook kayo. No, sayop tatay. Meow! Ow! Meow! Oh. Ow! Meow! Meow! Okay, sakto. Meow! Meow! Duha na nga tatay. Okay, duha na ka tatay ha. Meow! Ow! Meow! Ow! Meow! Ow! Chow! Sayop tatay bisa. Dog.